Manigo Padulog, Advance Production, live at Roda Play. Yo, check! Magabigay sa tanan! Panigo Padulog! Nagaan sa mas magpaparo ng malingon! Salamat sa pag-venue! Roadhouse Grill, ato sponsors, Test Lechon, Budots Media PH, Baka sa Kalurasan, Lapolo, Skina Ono, Kirk Selected Ukay. Yo, check! First battle of the night! Jitro versus Rizjo! Nagaan sa mas magpaparo! Yun, dagang salamat sa nagsuporta sa kalihukan o dagang salamat sa mga nagpasundayan sa ilang mga talento o sa mga liga na nagpadayon para sa kultura sa Polo, BSK, CRL, dagang salamat o sa tanang liga. Di lang ako tumayon sa akong wala palilan mo ba Jitro, Scoundrels, shoutout sa LBR, Relax, Raz, Bambo, Ian, Romar, sa mga amigo na mabawa ng isa. Yo, check sa ako to. Si Chef Iwan Bolitro, Perfecto, isang pamilya o sa tanang tagamakan. Ay, maraming ano. So, first battle of the night, maminaw ta, respect the MCs. First battle of the night, Jitro versus Rizjo. Maminaw ta. Round 1, Rizjo. Una sa tanan, pakyuan ning kanahan. Makadaog raman ni nako kung maghubo ni tanan. Round 1 game. Sprout Production. Pagkaway batasan. Kabang mubo kay taog kasway gyat bangan ng pagkakakurinti nga kajawan. Nga ang naw kay tambasakan. Ang tiil murag kawayan mo ni klasiyas tao nga dali ra binuangan kita nawa ragod. Mura manig naa. Naakawa. Tarong ba? Kay kung wa gani mura kag naa. Pero seryoso. Source maning giatay. Hustler nga wala nagpakabana. Mga butang kay i-recycle. Aron di mahalata, toxic ra ba silaha o plastik ka malala nya diri ka magpakasagbot. Piskaron ka malata kinadaot na ni sismo. Mo na resulta sig toothpick ka ng stroke. Liman ka mag-share-po sa Facebook nya iya harapong post. Jijimon mura magagsitok. Ay kung i-prank diri ha, basig big fish imong mahok. Basig big fish yung mahok. Kay gihata ra ka ni Ralph para ako kay muduwa. Gitaga pa ko sa laom para ako kay mubuwa. Mabasa ni ron sa bawd kung ako ang mubuga. Mataya ni og mabawg kung ako ang muguba. Kay wa kay chance diri Jay. May pag-imo na lang itro. Pakurati imo ka crew. Kung unsa gi ka katro. Wa sila'y mabuhat diya nimo kay mas ubos pa ka sa low. Kay mas may panisahay si mong kontra. Mas hayag panisalait kung musiga. Di ko scientist pero pasensya. Kay kung muisgot na kong chisterbay, feel ka. Feel ka. Kay di maunsa akong bones. Namuraba og si Rudman. Sa imong patid bisag isulog pa ng Vans ni mga Jordan. Kay kung paminaw ni mo sayon ra ni nga bata, ay kumpiyansa do daghan na guwang nga gipanglapa. Ug sikag jud suwat nimo Jo. Asa jud nagikan. Klaro ka nagamot-amot sa imong migo nga taga Mactan para mapilding taga Kalawisan. Yo, ginaunhan akong duwa gitagaan kog taga Suong karon gitagaan nasad kog pahong-pahong wako kabalon sa trip nila Busral ug Busbulong.
Yo round 1 game. Unsa naman sad ni boss? Gikan kog daog nya inyong giatbang na pud murag nakasuyo pinigtugpa sa kung kinumo sigurado ni nga mabungog mo uli ni nga magbarag-barag. Oh, nakasuyo tugpa kinumo bungog barag-barag ug puno sa samad-samad bisag unsaon nimo og hangad di ka niya matagad sige suway kasa sigurado nay magpaka-paka dili pakaihanas diris duwa pero naana say mapatay diri ang bata kanon tanan bahalag mo aksyon nagkataba-taba kay mauwi lang gihaon wa ko maghinangol ka mura may gutom dias pagbangon sige panghasol aron na alam po'y makaon nga magpatabang dayon siya ang mga amigo sa pagluto astang hawda kauban ng judge astang crowd silbiar wakataani nila ilara taya sa league century matik dayon ng daog pues kani kay scoundrels kada tira di pugos lapos dira kay likod inig di ka makadi ka maadikas ka kusog oh ibo mo anong gitira na kung sentry bisag hipokrito niyang amaw maubit ang risjo iyangan kay usa nis iro nga nilaw gani adji og bus asjo mga gaw unya hilig magpalaom-laom to bulawan ng knockout mapildira ko nimo kung padaghan na yung crowd ay lagi taga maktan siya karon nimong atbang taga kalabra inig tira walay kalakala na kay gibintara kasatong tigpamahala bra nga mag gara-gara pa sa pag spitra ganis lay nagkara-kara na taya sa walay bayas ha fresh pa jud ay kay parat-parat pa gikan sa dagat ka inyong gipanghambog nga islang tambasakan na ni maho na giyano raw yatak bra ang resultawa nakatay na Saba, oy! Ngog-ngog! Wani chance ang buang. Crowded kuno kay maktan, huy bugo, daghan lang. Wani chance. Nako, wala ni chance. Crowded kuno ko kay maktan, huy bugo, daghan lang gid kog fans. Kini akong kontra, taga Kalawisan. Daghan nagingon na daw ni kaugalingong kalibutan. Kuyog mga hasler niyang kauban sa kwarta kay nangabuang gusto day mo muasinso may pangusuon mo katipunan kay Busral nganong gikontra kun mo shadow tanawar mo ni bantang mo ni gikan sa impierno bisa magkwikas pa ka bayi mong skill walay klaro uwa ko mo isgot siyang pasig kay basig makainsulto kay nganong napaman ni diri nga manaman ang kalagalag. Hoy, ay kung pasangin lidi, ako'y nagbuhas, mga gihalad. Kay tanawa ragon, muhilak manig katawan. Wa ko kahibaw kung tarong baning buang Busral. Igunsa din ni mo ni. Muramag, anggid-anggid lagi mo pre. Kay ma-break meron sa age. Iniguman na kong hapak. Kumukrit gani ighit. Mawagtangan igkalag. Nagaspit ra gani sa stage. Nagpataka, naghamag karon ma-X ni ug makwits. Nya mo uli ni magbarag. Kay boss, unsa naman eh? Wa man ni challenge imong gihatag. Makaingon gini og sus. Naabtan gikos di malas. Kay kuwang ra ning ilamas, kamot tiil ilaras, humot panis lubot iniguman na kong paawas. Niguman na kong paawas. Kay mauna, gara kayong amaw. Banga ra batan-aon. Nako ka nakigrace nga dili magkakabaw. Naara kay face pero bati kay kaugnaw. Kay sa imong kawa, way ganahan nga musikit. Nisod pagit og rap, pero duwaan kayo girit. Patilawon ko ni ugfak, nyaluaan aron magpilit by dili ko siral. Pero tagaan tikag tiif. Kiwa ko ni Ari para magbinuang, umao na ang tinuod. Kaya ako ning dauban, hantod gid nga madunot, nya ang punchline kay idungan, nya ako kag inisunod kay kabaw kong pirmi ning daugan, mangpauli na og sugod. Yo, how kuno nga manuwa ay pero nga nung diris duwa kay hinay ka. Kung ako na ang musingka, sigurado nga mablangko ka. Yo, round to game. Pag tryouts, kuya, wala yung buang. Windbreaker, bisag init niyang
Tingog nihit nga nakalusot ni sa tryouts. Ang boto, 2-1. Huy, amaw, real talk, usara kas banga nga nakahig. Nadarama ka sa Sprout, kay likod yung mong kapit. Ay lagi, kinugos ni Boss Bulong. Kung matuan ganing boto ron, di na ko angay mahibong, Boss B. Kung saan naman sad ni. Kung saan na po nis imong nilawgan, mga hadlok nga mahaungan, ganahan perming tagaan o batil, kay lagi tagamaktan. Labngan, kuni diri sa loud. Oo, kitang duha kay ni sabay rapod sa bound, pero doon ay dako nga kalahian. Ako nadaog, nga walay tikas, ikaw nadaog ra ka, tungod sa syagit yung mga kauban, kay real talk magdaan ko sa kabatalyon nga kauban. Ina na ang trip sa mga buang. Ako, 5 ra kamigo akong da, pero solid bra. Tunay ra, di pariya sa inyo ha, mag-unay ra niya ikaw-tao, tunay batil mo sa sinuwatay pa. Atay na! Pero pag tryouts, bilibiguanin ni Rizjo. Bisag mo aksyon ni og kapaong. Tayas ha? May pa si Aji, mas nakasago kasi imong round! Kunya gito kid, ni Samaktan. Streets ang gidak-an kining kid, kinaatlan sa kung wanto, ikaw maigaan, buto-buto inyong madunggan. Duha ka, buto sa imong agtang, maong rest and peace, kay langit imong maabtan! Ilamit yung maabtan, pero kung sa uban, di man ka mayano, bro. Mao di ang daghang tao nga naingganyo sa imuha, pues atong pakitaan pa, gahi-gahi na daw ni siya, maong akong gipabukalan ra, kay mong pangandoy nga mo lambo pa. Ako'y mo babag, bro. Simple ra! Pati kay kag-flow, iwa kay angay. Mas bayo pa siguro mag-ripiri kas tigbakay. Niagi na og kasaba. Pero wala gyapon kaanggo. Badlungon gini nga bata. Maging lampar hunog largo. Ayaw sige ugara. Aron di ka mahapakan og baso. Ay napagduwa og dangpa ha. Kung di ka gusto Kung di ka gusto mabura ka ng sakto, kay mga baguhan karon, maihapran ka balong multi, pero daghan kayo primer. Samot na ni si Dongji, magsalig pa man ni Strider. Uusa pugo ka rookie, pero grabe ni ka fighter. Makabilib ra ko ning buang kung maka wordplay ni og number. Kay kung akong rounds na amo siya, siguro nga maigo. Imong rounds siyang ikat, kay mura ka og iro. Kaya kung ang adlaw makaguba sa naw, imong naw makaguba sa kung adlaw. Maong laay kayong sabay kay ang tagay iyang but nga nugluwa. Angay nga ilabay nis mayahay aron di ni magduka. Magmahay ning gilaay kay pampatay ang duwa. Makaatay ning giatay ug makatay sa ako ang gigama. Ko ang gigama. Kay tagaan ko ni partida. Bisag wala pay Pasko. Kung makadaog kaning duha aw, pasalamat sa imong danggo. Kay dinini mo masayon-sayon. Ako na mismo ang misulti. Bagara kay kagnaw kung imuha ko mapildi. Kay nganong nisod pa man kay nganong ni battle pa man ka. Nga di man ka kadaog. Ni adto pagidiri. Aw makatilaw ni rugdapog. Kinsa day ka ilaani. Hala palihog kog hatod. Am-amin na lang pod basta nyag dili ni katog. Og last, nakitaan ko ni sa opon. Busral og bulong iyang bakir. Nagmas pa og nagjagger ko yung mga kagrupo niya nga swagger. Hadje! Pagbantay basig himuon nga lag bouncer. Kumawagay na, dadaan nyo sa styo para naapon mo'y gangster. Yo, iyang trip sa iyang pinisti nga ginabuhi. Ganahan siya kalinaw, pues na ako'y bakos, pero dili para ihapos, kundi sali og ihigot, sali og ihugot. Di ba ganahan ka og kalinaw, pues di palayo rati kas kagubot yung round 3 game. Yo, what's up, Res Joe? Usa ka abnormal nga feeling rapper. Hinay kaayog tingog, bisag gamitan pa og volume master, kay hinay kag tingog, pistiha ka! Katong duwa ninyo ni Nats. Ini si Riz,
starter sa pag-spit. May gani na kawin, but tonight, bisag walay mic, sigurado ni Swift. Sa matag split, mala profits kada spit. Ukal kada hit. Unya di ba man nagkutay ka? Imo mga bara mo rarag imong dagkot, nagtipid na! Nagtipid na! Nagtipid na. Yo, check! First battle of the night! Let's do it! Let's do it! Tagay naman sila, Pakpak! Yo, check! First battle of the night! Judges! Pwede ko istulungan. Yo, Errol, round 1, Chris Joe, sikit round 2, then round 2, so po ta Jitro pero pag nabalik kaya ang game, so ako gatag ni Chris Joe, na round 3 choke, so all 3 rounds is Nuts from Sadista, Chris Joe versus Jitro. Mas nakuha na kong multi ni Chris Joe mo. Sa round 1 nakuha na ko niyang round mo. Sa round 2 nagano ni Jitro kay bugto ko multi para sila. Pero ari ko Chris Joe sa round 2. Pero round 3 may starter si Jitro mo ari ko ni Chris Joe. That's Yo, Logs di ay MBK 13. Shoutout, grounded clothing, Barwinti na. So, Jitro versus Rizjo battle, akong giatag. All round 1 hantod round 3 akong giatag ni Rizjo. So, Rizjo ko. Yo, check!